Kristo maayong hapon kaninyong tanan. So karon mga igsoon aduna na pud kita ipaambit o isangyaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon mga igsoon atong pag-aiskutan kining ang pagsimba mga igsoon. Ang pagsimba is mao kana mga igsoon nga adunay duha ka klase o matang sa pagsimba mga igsoon. Mao kana ang una mga igsoon ang adorasyon o ang venerasyon mga igsoon. So ang adorasyon mga igsoon mao kana alang lamang sa Dios no. Ang adorasyon mao ang pinakataas nga porma sa pagsimba o pagdayeg nga angay lamang ihatag sa Dios no. Ang pulong nagpasabot nga nagpasabot sa pag-ila nga ang Dios lamang ang Ginoo ug angay sa hingpit nga pagsimba. So mo na mention ang adorasyon. So angay lamang sa Dios mention. So una remember una kay numdum kita mention katong gitinta lang ato ang Ginoo no sa ni Satanas. So unsay gingon niya nga so atong basahon mga igsoon para makita ninyo no. So dinha sa Mateo kapitulo 4 versikulo 10 mga igsoon. So atong basahon mga igsoon no. So ato sang hulaton ng Biblia no. Mag-open siya no. So Mateo kapitulo 4 versikulo 10. So, nga nagaingon din niyo, mitubag si Jesus pahawa Satanas ang kasulatan nagingon, simbaha ang Dios nga imong Dios og siya lamang ang alagaran. So mo na ang punto sa adorasyon mga igsoon nga ang Dios lamang ang simbahon. So nausab na mga igsoon diha sa Revelation mga igsoon or matawag na to nga gipadayag sa Bisaya mga igsoon. Gipadayag kapitulo 22 versikulo 8 mga igsoon, 8 ug 9. So, nga nagingon dinhi, ako si Juan nakadungog ug nakakita gayud nining mga butanga human nini mihapa ako sa pila sa anghel nga nagpakita kanako nining mga butanga aron sa pagsimba kaniya apan miingon siya kanako ayaw kana buhata sulugon lamang ako sa Dios sama kanimo og sa imong mga igsoon nga mga propeta ug sa tanang nagamping sa pulong niining libroha maoy simbaha ang Dios. So mo na mga igsoon si San Juan mga igsoon nakita nga nagpakita tong anghel so gisimba unta sa ni anghel ni Juan ang anghel apan ningon ang anghel nga ang simbahon dapat no sulugon lang gyapon ang anghel pero ang simbahon daw ang Dios ra gyud ang alagaran og simbahon. So mo na ang punto dinha sa adorasyon mga igsoon alang kanang adorasyon mga igsoon alang lamang sa ato ang Ginoo. And then ang venerasyon mga igsoon so ang venerasyon mao kana ang kuan na kanang halawom nga respeto. So atong basahon naman igsoon ang venerasyon nga pagpasidungog, pagtawad ug respeto nagpasabot sa paghatag og dungog sa usa ka tawo tungod sa iyang pagkamatinumanon no pagkabalaan og espesyal nga papel dili kini pareho sa adorasyon o worship. So mo na igsoon no ang venerasyon so mao kana ang mga pagtawad ug pagrespeto katong mga nituo o nahimog sumusunod sa Ginoo nahimog mga mga propeta o mga sulugon sa Dios magsuno nga mao kana ang mga atuang mga apostoles, mga propeta sila Moises mao na magsuno mao na ang buti pasabot diya sa venerasyon magsuno alang kanila pagrespeto og pagtawad pero wala kana nagpasabot nga sila na ang gisimba magsuno sila na ang gi-worship kundili girespeto na siya og pagtawad tungod sa ilang pagkamatinumanon sa Dios magsuno. So man ano ang venerasyon magsuno aduna kanay duha usab ka klase magsuno ang dulya magsuno mao na pagpasidungog. So dulya alang sa mga santos. So kanang santos no na nasayod man tanong ang mga apostoles nahimo to silang mga santos o nahimo silang balaan. So mabasa man nato na dinha sa so atong basahon magsuno Efeso kapitulo 3 no. So Efeso kapitulo 3 bersikulo 5 nga ang mga apostoles mga balaan. So mo na nga so kanito wala kini gibutyag ngadto sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa espiritu ngadto sa iyang mga balaan nga mga apostoles ug mga propeta. So mo na magsuno so pareha ni no mga sa ato mga apostoles mga propeta so ato gyud na silang girespeto ug gitahod diyan na magsuno pero wala na to na sila gihimo o wala na to na sila gisimba o gihimo og Dios magsun kundili ang pagtahod lang kanila nga una sundan na to ang ilang mga binuhatan ang ilang pagsunod sa Dios mga igsoon mao kana ang dulya mga igsoon so ang hyperdulya mga igsoon ang hyperdulya mao kana ang labing taas nga pagpasidungog no alang kang Mary Mama Mary mga igsoon
apan dili kini adorasyon, no? Mo na ang adorasyon mo to dili si Mama Mary mention nga siya ang gisimba nga bilang Dios, kun dili giila o gitahod lang siya tungod kay gihimo si Mama Mary nga nahimo siyang inahan sa Dios mga igsoon, no? So dinamig siya no nagingon usab dina sa Lucas mga igsoon, no? So atong basahon Lucas kapitulo 1 1 versikulo 48 mga igsoon, no? So nga nagaingon din tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugon ug sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan. So mo na migsuno mismo ang nagpamulong mga igsuno dinhi sa balaang kasulatan nga sukad daw karon, no, katong kapanahonan nila nga ug hangtod sa kahangton ang tanang tao magtawag kaniya og bulahan. So mo na ano nga giila si Mama Mary migsuno giila siya dili isip nga Dios kundi giila siya nga inahan sa Dios migsuno nga taas nga pagrespeto ug pagtawod kaniya sama sa dulya migsuno nga girespeto usab ang mga apostoles ug propeta magson. And then diha usab sa Lucas 41 migsuno nga kangay gyud siya tahuron nga taas-taas nga pagtahod kaniya migsuno kay tungod kay siya ang inahan sa ato ang Ginoo migsuno. So ang uban moingon sila nga dili daw inahan si Santa Maria kung dili inahan siya sa pagkatao. May no, si ang ato ang Ginoong Kristo bisang nagpakatao siya pero nawala ang iyang pagka-Dios, no? And then diri na tumasayran mga igsoon nga dinhi sa Lucas 1 versikulo 42 mga igsoon, no? Nga si Santa Maria inahan gayud sa Dios, no? O inahan sa Ginoo. So atong basahon mga igsoon, no? Og misulti sa kusog sa tingog bulahan ka sa tanang babae, no? So, si Santa Elizabeth ang nagpamulong ani migsuno nga naging pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. So mo na migsuno ni si Santa Maria ni niduaw man siya siyang igagaw nga Santa Elizabeth migsuno niya. And then kung basahon nato ni sa 41 migsuno nga nagaingon din So, nga nagingon sa 41 sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria no milihok ang bata sulod sa iyang tiyan unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth. So, si Santa Elizabeth maigsuno nga ang nagdikta na siya sa pagpamulong niini mga igsoon ang Espiritu Santo na. So, gidiktahan na no kay napuno na siya sa Espiritu si Santa Elizabeth. Ug giingan niya nga na pagkadako sa 43 mangsulo nag-ingon din na pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo. So inahan kinsa may bisita sa iya mangson si Santa Maria niya ang gisabak ni Santa Maria mao ang si Hesukristo mangsuno. Unsay gingon dinhi pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. So klaro og dayag mangsuno nga ang atuang si Mama Mary is inahan sa Ginoo. So pero ang atong sama sa atong giingon din hyperdulia is labing taas nga pagtahod bilang inahan sa Ginoo o bilang inahan ni Hesukristo mao na nga pagtahod apan wala nato giila si Santa Maria nga siya ang Dios kundi ang atong pagtahod kaniya nga inahan sa Ginoo mga igsoon. So mao na migsuno ang atuang punting diri o punto diri migsuno ang pagsimba aduna kanay duha ka klase umatang sa pagsimba migsuno adorasyon una and then ang ikaduha migsuno venerasyon. So ang venerasyon is na siya duha ka klase migsuno ang dulya ug hyperdulya. So mao na atong pagpasabot dinhi migsuno. So mao lang kadto migsuno nang hinaut kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan mahitungod sa pulong sa Dios. So pagtulunan isip katoliko migsuno. So blion ko pag-usab mga igsoon maayong hapon kaniyong tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.